Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ay, nala sige, sagdi lang. Mamawi lang niya ta apo. Sa imong birthday, imbitaro na to si ma'am ha. Karong umaabot na Sabado man na, magpiknik ta. Onya, dad-o na to si ma'am. Oy, tempa. Oy, unsa man ang imong glittering das papel? Og may drawing nga buwak? Unsa man na project na? Bebe, patanawa ko, be. Ayaw, Nay. Ay, project Ayaw, na Nay. makahana. Patanawa ko. Di nakapatanaw ayaw, ni Nay. nanay, ha? Dili na, ha? Bebe, ambe. Ay, Ha? Nay. Ambe, da. Nay. Oy. Kadindot ko ining pagka-drawing good. Og unsa ning imong gisuwat? P.S. Love you. Nay. Mura man lagi nig love letter. Love letter ni? Alang ni kinsa. Nanay, uy, dili, uy. Gi-drawing-drawing ra na ako samtang nagtuon. Kamaayo gud nimong mo drawing, nak. Ako pa? Liwat ka gusto mong inahanda. Kung may kwarta lang unta to sa una og nakapadayon sa pagtuon, labing siguro usa ka arkitek na katong imong inahan. Mao man gud kuno to iyang ganahan. Mao ba, Nay? Uy, buotan, gwapa, talented pa gud tong imong inahan, Piolo. Mao nga daghan ang naninguha adto niya kaniadto. Pero usa ka lalaki lang ang nakabihag niadto. Ang bugtong lalaki nga iyang nagustuhan, ang imong amahan. Gwapa si nanay. Nga sa ato pa. Gwapo sab si tatay? Mo ding gwapo ko. Habugero, be nimo. Asa man gi ko mas miliwat, Nay? Ni nanay nako o ni tatay nako? Ay, nilang duha. Nakuha nimo ang imong kamistiso sa imong amahan. Apan ka nang kanindot sa imong mga mata. Kang ela ka na. O ka nang imong kabuotan sa imo gid ka ng inahan. Namakakide ka na ako, Nay. Ah, Ingon ka, wa ka makailan ni tatay. nakakita lagi ko ni tatay nimo. Pero wa ko masayod kung hain na siya karon. Kapuyag yung nanay. Uy, di lagi na ako sa pangitaon lagi. Paabuto na ako nga siya ang mangita na ako. Unsa? Dili mahimong makita ta si mong amahan. Ah. Dili mahimong mahibaw siya kung hain ta karon. Dili mahimo. Nay! Anong ingon og sa nadlok si nanay nga makita mi sa kong amahan? Ano man? Ay, murag, naigo naman ko, sir. Sige, patagtagay ini. Why, stop when I say so. Oh, ikaw, good sir. Ay, bahala na ni. Makatilaw naman sa big mahalon nga bino kung makitagay ka na mo. Ay, panagsarbitaw ni. Ay, sige, tagay pa ta. Hoy, Goryo. Hoy, Goryo! Hoy! Ay, wa na, sir. Wa na mo tingog. Knock out na. Ay, sir. Yan ang imong anak. Din kagikan. Oy. Wa bang katubag ka, sir? Nasayod ko. Di na kinahanglan sultihan pa ko nimo. Sorry, sir, sorry. Let's say. Ay, sukad bibiya ang iyang uyab niya, sir. Naingon na sa ana. Kanunay na siyang milakaw. Garon, mas nagdugay na siyang mauli. Kanunay na siya mubiya sa opisina.
Gipasagdan ko lang una siya sa gusto niyang buhaton. Pandili may mong ingo na lang niya na kanunay. This has to stop. Bino, Rosero, aniaw. gusto kong magkapahungaw sa ikong kalagot. Pagtawag og babay og ipada din sa mansyon. Apil ko, sir. Duha, Hindi. Tagsami. kisa'y nagingon. Ayun man ka, sir, duha. Tagsa ta. Makahimo pa sa baya ko. It's all mine. Ah, Gusto kong malingaw. Aron sa iyon mawa ang akong kalagot. Now, lihok na. Pagtawag nagbabay. Oo, sir. Sir, aliyan ang mga babae nga imong gipasugo na ako sa pagpaanhi. Asod ba? Sound na ko na mo. Kalindo. Sirada ka na bultahan. Kung pagkabiyan ka na, Tinoy. Yes, sir. Bisan idara na. Pero lihok din gihapong babae. Kung iyang beso kanian ko, bisan ba sa batanon, pamaurang yung gihapon. Ruwa gihapon mausap. Sadista lang gihapon. Ay, grabe. Tuan na. Mura mo itong natukan ba yan na? Ay, nasugod na. Sus. Kung dili palang ni mo bayad ng dako. Wa na babae ni mo sokol ang tawhana. Lakip na siyang anak nga si Sir Paulo. Kaya magsama silang sadista. Ay, nako. Ang ngayon nga gibiyaan siya sa apo ni kanhi kapitana. Ano gun kadtong bata kung wa pagkadumurayas gikan ning tapita ug mapunta lang sa sama ni Sir Paulo. Kaya ang dangatan silang inahan ni Sir Paulo. Tingalig mauusap unya ang dangatan ni Inday Dines. Kung wa pa siya mubiya. Natulog siya. Dili ko pagbutang kining iyang pagkaon sa lamisita. Isambot na siyang tagamay tanaw. Nang lupyat na ang iyang pag-aapin. Ay tataas na di ay siyang buhok. Pila na ba katuig na wa na kinimaputli? Ay nako. Kaluoy na niyang tanaw na. Wa kung ibusog ta kani adto ila kailang tuo kang daotan kong tao. Nga maldito ko. Imo kong gihok man sa akong hitsura. Pero napunta ka na hinoon sa lalaki nga naghimo ni ini mo. Dili ka na makalitok. Tigipot lanas dila. Ela. Ayaw tayo. Ako ni. Si Tinoy. Ela. Ay may dakong pagkaon para ni mo. Kinasayod kung wag ka pamahat din sir din kanina. Mao nga, niya. Kailadaan ka. At tao na kaon. Ila. Mag-usara kung ikaw din. Maluoy ka. Buhay ako niya. Aha. Harong sa imong giingon. Adili di ka masabtan. Pinasa ko. Ikaw ko. Dili ko makahimo, ana. Dili ko makahimo sa pagpagawas nimo. Way laing mapasangilan kumawa ka din kundi ako lang yun.
Kay bugtong ako lang ang gitugutan ni Sir Orlando nga makaso din ni sa higayon nga wa siya. Medyo ka. Bisan siguro nga sayod usab nga buhi ka pa. Wa masayod ning imong nahimutangan karon. Hay busa. Basaylo in taon ko. May dakos ka na ko. Ella. Dili. Dili mahimong magpadako sa akong kaluoy nimo. Natabangan ta naka. Nakapalayo ang imong anak uban sidis tungod sa akong tabang. Ug igo na kadto. Gibuhat kong kadto tungod kay. Sa akong dakong gusto nimo kaniadto ila. Ay. Diha ka na. Kan-ana lang na akong gidani mo nga pagkaon. Ila, pasaylo ako. Ay. Kalamis akong tuog. Naudtuhan mong kong mata. Pamawi sa wala ko'y tuog sa may aking gabi. Oh, wala. Pasado 10:00 naman di ay. Si Kapitan ka aron. Magdali ko kaliko aron. Makaato na ko sa pikas bahay. Moato lang di ko kadiyot sa merkado aron makapalit ko utanon. Magluto ko pinakbit. O niya gamayng isda aron pritohon. Oh. Buwak? May mga lapas nga buwak din itungod sa akong pultahan. Kung kinsa manikikan. Para ako kahani. Pero, ni aman tungod sa akong pultahan. Akong punito na. Mahalon man yung buwak ka. Sikin sa mga nagpilin ini din eh. Good morning, ma'am. Ikaw? Ha? Ikaw ang nagbutang ining mga buwak? Dinhi tungod sa akong pultahan? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!